Kay mayang hapon sa matag usa kanato, welcome sa atong pagpadayon sa Basic Christian Catechism class dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan, ug ang tumong ug katuyuan nato niini nga buluhaton mao ang pag-establish sa usa ka theologically solid nga buluhaton dinhi sa Iligan, and this is all for the glory of His holy name. Ug aniya kita karon sa ikawalo nga leksyon on God's work of providence. So, isip review, gamay nga review mga kaigsuunan. Ang pinakauna nato nga leksyon mao ang man's chief purpose in life, and that is to glorify and enjoy God. Hinaot nga wala nato kadto makalimti. And then proceed kita mahitungod sa balaang kasulatan, the inspired word of God, the scripture, the only rule of Christian faith and duty. Wala na kita ilain pang textbook or basihan sa atong pagtuo o pagtulunan. Ang Biblia lamang mga kaigsuunan. Igo na ang Biblia nga nagahatag kanato og insakto nga kahibalo ngadto sa kaluwasan. Ang Biblia kasaligan ug ang Biblia mahitungod lamang sa redemptive work sa atong Ginoong Hesukristo. And then, gisugdan nato ang theology proper, the doctrine of God. Questions number 5 hangtod sa 41, pero ang atong pagahisgutan karon or pagatun-an, question number 12. So far, nalabyan na nato ang questions number 5 and 9, and that is the doctrine of God. And then questions number 10 and 11. Gisugdan nato ang doctrine of the original creation. So ang atong review karon magsugod sa question number 10. What is the work of creation? Unsa ang buhat sa paglalang? Ang tubag, the work of creation is God's making all things of nothing by the word of His power in the space of 6 days, and all very good. Ang buhat sa paglalang mao ang pagbuhat sa Dios sa tanang mga butang gikan sa wala, pinaagi sa pulong sa iyang gahom, sulod sa unom ka adlaw ug ang tanan maayo kaayo. And then proceed kita sa question number 11. How did God create man? Giunsa pagbuhat sa Ginoo ang tawo? Ang tubag, God created man, male and female, after His own image, in knowledge, righteousness, and holiness, with dominion over the creatures. Gibuhat sa Ginoo ang tawo, lalaki ug babayi, sumala sa iyang kaugalingong panagway, diha sa kahibalo, pagkamatarong ug pagkabalaan nga adunay kamanduan sa tanang mga binuhat. So we were created to manage or to exercise dominion over the rest of God's creation. And that leads us to question number 12. What are God's works of providence? Unsa ang mga buhat sa probidensya sa Ginoo? Now, I understand nga dili kayo kasagara ginagamit sa mga tawo ang pulo nga providence or probidensya sa Bisaya. Pero usa kini ka major nga doctrine sa Biblia mga kaigsuunan. So, hinaot nga mahimo kining vocabulary nato, common nga vocabulary. Because God works in everything. Ang tawag ni ana providence, nagpanglihok ang Ginoo sa tanang mga butang. Siya ang nagdumala sa tanang mga butang, siya ang nagsustain sa tanang mga butang, siya ang nagpahiluna sa tanang mga butang. Ang tawag ni ana providence. Unsang mga buhat sa providensya sa Ginoo ang tubag? God's works of providence are His most holy, wise, and powerful, preserving and governing all His creatures and all their actions. Ang mga buhat sa probidensya sa Ginoo mao ang iyang pinakabalaan, manggialamon ug gamhanan nga pagpreserbar ug pagdumala sa tanan niyang mga binuhat ug sa tanan nilang mga aksyon. So wala lang di ay kay gibuhat sa Ginoo ang kalibutan ug ang tanan nga ani-ani ini, wala mihunong ang Ginoo sa pagbuhat. Yes, He initially created, pero kada adlaw, kada segundo, ang Ginoo nagpanglihok in order to preserve and to manage everything that He has made. That is providence.
wala mihunong ang Ginoo sa creation. Nagpadayon siya pagpamuhat bisan pa sa atong kapanahunan karon. Sa tanang minuto, sa tanang segundo, God is at work in the preservation and in the ordering of all of the things that He has made. That is providence. And that leads us to the first question, mga kaigsunan. What is providence? Unsa ang providensya? Isa ka pamaagi nga ang secular mindset, kining niyang worldly mindset ba, kalibutanon nga panguna-una, naka-infiltrate, nakasulod sa Christian community, mao ang pananaw nga nag-claim nga ang tanang mga butang nahitabo kuno because of natural causes lang. Natural cause, murag walay labot ang Ginoo ba? So natural cause mo kining malas-malas or swerte-swerte. Ug kung ang Ginoo anaa mura og nagtan-aw lang ang Ginoo, murag audience lang siya sa tanang mga nahitabo nga walay kalabutan ang Ginoo. That is the secular worldview. That is the worldview that is contrary to the scriptures. Mga kaigsunan, dili ang Ginoo audience lang. No, ang Ginoo directly involved sa tanang panghitabo niining kalibutana. Ang Ginoo kuno matud pa sa mga secularists, mga worldly perspective, spectator lang kuno ang Ginoo sa langit at a distance, probably ga-cheer ang Ginoo, pero wala siya direct control sa nahitabo nining kalibutana. That's wrong. And historically, mga kaigsunan, ang mga Christians nakasabot gayod nga kining kalibutana gipanag-iya sa Ginoo ug ang tanang mga butang nga nahitabo individually sa mga katawhan ug sa mga kanasuran ultimately anaa sa kamot sa atong Ginoo. Walay duda ni ana, mga kaigsunan. Mao kini gi-ekspresar ni Pablo sa Romans chapter 8 verse 28. Kining Romans 8:28 mao kini ang tataw kayong pagtulunan sa probidensya sa Ginoo, sa iyang pag-arrange ug pagtagik-tagik sa tanang mga butang. Ang giingon dinhi sa Romans 8:28, ug nasayod kita nga alang sa mga nahigugma sa Dios, ang tanang mga butang managkauban nga nagpanglihok alang sa kaayuhan, alang sa mga tinawag sumala sa iyang katuyuan or sumala sa iyang kabubuton. So, and we know that in all things, for those who love God, God works all things according to, God works all things for good, or God causes all things to work together for good to those who love God and to those who are called according to His pleasure. So, padayon kita. Ang probidensya sa Ginoo, mga kaigsuunan, mao kini ang iyang pag-atiman ug provision, pagtagbo sa gikinahanglan sa tanan niyang mga binuhat. Ang Dios mao ang nag-supervise. Ang Dios mao ang nagsuperintindi. Okay. Ang Ginoo mao ang adunay superintendence sa tanan niyang mga binuhat. Ang divine providence, ato kini tawagon og divine providence, gumikan kay direktamente kini nga gikan sa kamot sa Ginoo, pagpanglihok sa Ginoo. Kining divine providence, mga kaigsunan, mao kini ang kada adlaw, kada oras, kada minuto, kada segundo, constant, labing labaw nga pagdumala sa Ginoo sa tanang mga butang alang sa katumanan sa iyang walay katapusang katuyuan sa grasya, sa gitawag nato og predestination. Ang pasabot niining predestination, ang Ginoo mao ang nagtakda sa tanang mahitabo niining kalibutana. Predestination. God predestines everything according to His plan and according to His purpose even before the foundation of the world. Ang predestination mao kini ang soberano or labing labaw, walay katapusan, dili mausab, dili gayud mapulihan nga tumong og katuyuan sa makagagahom nga Dios nga iyang gitakda ug iyan ang gipahiluna sumala sa iyang kabubuton, sumala sa iyang gikalipay, mga kaigsunan. Ang tanang mga butang nga nahitabo niining kalibutana walay exempted, walay aksidente.
Ang Ginoo mao ang nag-arrange niining tanan. Busa aduna kitay kasiguraduhan that everything will really result for our good. Mo resulta kini alang sa atong ikaayo. Ngano? Gumikan kay ang Ginoo mao ang nagtagik-tagik niining mga butanga. Ug bisan pag duna kitay mga reklamo, ug dunay mga bugat nga panghitabo, dili nato ma-question ang kaalam sa Ginoo mga kaigsunan. Ang giingon sa Ephesians 1:11, diha kaniya nakabaton usab kita og napanunod nga kabilin nga gitakda ni adtong una pa sumala sa tumong niya nga nagapamuhat sa tanang mga butang sumala sa plano sa iyang kabubuton. So, I want you to notice this particular phrase here nga nag-ingon nga ang Ginoo ang nagapamuhat sa tanang mga butang, tanan, walay exempted. Tanang mga butang sumala sa plano sa iyang kabubuton. So, according to the counsel of His will, wala gayoy outward force or outside force nga naka-impluwensya sa desisyon sa Ginoo sa tanang mga butang. It's always based on the counsel of His will. Sumala sa plano sa iyang kabubuton or sumala sa sugyot sa iyang kabubuton. Walay magtatambag ang atong Ginoo. Siya ang nagplano sa tanang mga butang. Okay, kaduha. Ang providence mao kini ang pag-accomplish sa Ginoo sa tanan niyang mga gilaraw. Gi-accomplish, gituman sa Ginoo ang tanan niyang mga gilaraw. Divine providence is the accomplishment of God's sovereign will and purpose. Kining pulong nga sovereign, hinaot nga ato ning i-appeal sa atong vocabulary. Ang pasabot nining sovereign is pinakalabaw. Wala gayoy makatupong sa Ginoo, walay makalabaw sa Ginoo. Ang iyang labawng katuyuan mao gayud ang matuman. And providence is the outworking of His sovereign will and purpose. Providence is God bringing to pass in time. So kung unsa ang nahitabo in time, sovereignly, absolutely, and perfectly. So, perfect. Ang tanang nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan, that's exactly the perfect execution of God's decree, God's will. Kung unsa ang iyang gilaraw sa wala pa matukod ang kalibutan. Excuse me, in eternity, kung unsa ang gilaraw sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Predestination is God's purpose. Ang predestination, mao kana ang katuyuan sa Ginoo. Providence is God's execution of His purpose. So adunay gitakda ang Ginoo even before the foundation of the world. And then in time, sa kapanahunan, gianam-anam sa Ginoo og execute ang gilaraw na niyang daan, gitakda na niyang daan sa wala pa ganing matukod ang kalibutan. So that's the difference between predestination and providence. Predestination is God's purpose. Providence is God's execution of His purpose. Nothing in the universe happens by luck. So nakasala gayon kita sa Ginoo kung bukang bibig nato ang swerte-swerte, malas-malas. Walay ingon ana sa atong Ginoo mga kaigsunan. Walay nahitabo dinhi sa universo nga resulta sa swerte or malas or tsansa lang or fortune or accident or by blind faith. Everything that comes to pass in time was purposed by our God in eternity and is brought to pass by His wise, adorable, good providence. Manggialamon ang aing daygon, maayong probidensya sa atong Ginoo. Praise God. Glory be to Him. Now, God's accomplishment, gituman sa Ginoo ang iyang gilaraw. Nothing comes to pass in time that God did not purpose in eternity. In sovereign predestination. Nothing comes to pass in time except that which God sovereignly brings to pass in His providence. Sa iyang providensya mga kaigsunan. And that which God predestinated in eternity, ang gitakda o gilaraw na sa Ginoo sa wala pa matukod ang kalibutan in eternity, ug iyang gituman sa iyang providensya para kini sa kaayuhan sa iyang mga pinili. Para kini sa atong ikaayo mga kaigsunan, ug alang kini sa kahimayaan sa iyang ngalan. So it's always for the good of His people and it is always for the glory of His name. Unsa man ang good nga kita makakwarta,
nga kita mapanalanginan or mahimong milyonaryo, dili ka na mao ang good nga konteksto sa Romans 8:28. Ang good is muliwat kita sa atong Ginoong Hesukristo. So tanan nga nahitabo nining kalibutan na gidisenyo sa Ginoo alang sa atong ikaayo, ang buot pasabot niya na alang sa atong pagliwat sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, in patience. So this is clearly and incontrovertibly the teaching of the Holy Scriptures. Mao gyud kini ang pagtudlo sa balaang kasulatan. Ang giingon sa Proverbs chapter 16 verse 9 for example. Giingon din niyo, ang hunahuna sa tawo naglaraw sa iyang dalan. O di ba doon na tay mga plano? Career path nato sa atong mga plano, galaraw kita. Ang hunahuna sa tawo naglaraw sa iyang dalan, apan ang Dios ang nagmando sa iyang mga lakang. Oh, doon na kita yung overall plan, pero ang specific di nga lakang nato, ang Dios mao ang nagmando mga kaigsunan. Wala kita nahimong robot sa atong pamati, kay dili man ingunana ang Ginoo kahibulungan ang iyang mga pamaagi. Wala kita nahimong robot, pamati nato, kita mo iga-decide, kita mo iga-exercise sa tanan natong mga mental faculties sa atong gipangbuhat, but at the end of the day, ang tanan gitakda sa atong buhi nga Dios. Proverbs 16:31, o bisan pag pagripa-ripa o paghulbot-hulbot sa mga tawo, pagbunot-bunot, bisan pa ang exchange gift sa panahon sa Pasko, magripa ang mga tawo, but pasabot maghulbot-hulbot ang mga tawo, apan ang matag desisyon niini gikan sa Ginoo. So bisan pa ang mga raffle, kung kinsa ang makadaog, ang Ginoo mao ang gabuot ni anang tanan mga kaigsunan. Wala lagi aksidente atubangan sa Ginoo. It is God who works all things in His divine providence, in His sovereign will. Pero base doon ang pangutana ninyo, subot pasabot pastor, ang Ginoo may author sa sala. Ang Ginoo mo itinubdan sa sala, abtik lagi kaayo ang tawo mo pasangil sa Ginoo lagi. Dili ingon ana mga kaigsunan. Ang giingon ra ba sa Proverbs chapter 16 verse 4? So ang conclusion nila dayon. So therefore ang Ginoo mo i-author sa sala kay gitakda man di sa Ginoo ang tanang mga butang mahitabo. So ang sala di ay gikan sa Ginoo. Grabe no, mupasangil dayon ang tawo. Ang giingon sa Proverbs 16 verse 4, gimugna sa Dios ang tanang butang alang sa katuyuan niini. Bisan pa ang dautan alang sa adlaw sa kadaot. Unsa may bot pasabot niini? Ang Biblia klaro kayong nagtudlo nga ang Ginoo wala nagbuhat og moral evil. Dili gyud ang Ginoo maoy tinubdan sa sala. Everything He made has a good use and some beneficial application. Tataw kayo kana sa 1 Timothy chapter 4 verse 4. Ang giingon din mga kaigsunan, tungod kay ang tanang gibuhat sa Dios maayo ug walay isalikway kung gidawat kini nga may pagpasalamat. So tanang gibuhat sa Ginoo maayo, dili gyud nato siya pasanginlan nga siya mo'y author sa dautan. What makes something evil is when it is used contrary to the purposes for which it was created. So, bisan pa ang mga tawo gumikan sa ilang pagkahulog sa sala, ang butang nga maayo nga gibuhat sa Ginoo, pwede nilang buhaton i-convert sa daotang laraw o gisupak nila ang Ginoo sa proseso. But even so, mga kaigsuunan, gitakda ka na sa Ginoo nga mahitabo pero dili siya mo'y author sa sala, pero gamiton sa Ginoo kanang tanan in order to accomplish His will. For example, kining Proverbs, no, gimugna sa Ginoo, Proverbs 16:4, gibugna sa Dios ang tanang butang alang sa katuyuan niini, bisan pang dautan alang sa adlaw sa kadaot. Now kini nga proverb, kini nga panultihon, naghatag kanato og assurance nga ang Ginoo dili huyang. Dili huyang ang Dios, dili siya dependent sa tawo aron siya magmalampuson. No, ang atong Ginoo in full control. Ang atong Ginoo adunay kasiguraduhan nga ang iyang katuyuan matuman gayod ug wala gayod masipyat ang atong Dios. Ang buot pasabot niining gimugna sa Ginoo ang tanang butang alang sa katuyuan nini, bisan pa ang dautan alang sa adlaw sa kadaot. Ang buot pasabot niini, the Lord has created every person to glorify Him.
And that even includes those who are evil. Even the destruction of the wicked conforms to the Lord's will. Bisan pa ang kaalaot sa mga dautan, sumala ka na sa kabubuton sa Ginoo. Ang Dios, Dios sa hustisya, mga kaigsuunan. So kung maalaot ang dautan sa adlaw sa kadaot, kabubuton ka na sa Ginoo. That is in perfect consonance sa hustisya sa atong Dios. God created an eternal punishment for sin, which is the fate of all who die without having trusted in His Son as Savior. So, adunay dautan nga nahitabo, gitakda ka na sa Ginoo nga mahitabo gayon, bisag dili siya ang author, gumikan kay ang Dios, Dios sa kapasayloan. So, unsaon man niya pagpasaylo kung walay dautan nga nahitabo, kung walay sala nga nakasulod sa kalibutan? It doesn't make sense to proclaim the forgiveness of God if there is no evil to forgive. Kung maghinulso lang tao, busa kining mga butanga dili man nato masabtan, pero nakini sa soberanong pagbulutan sa Ginoo, dili na lang nato libugon ang atong utok. Basta klaro kaayo ang Biblia nga dili ang Ginoo ang author sa sala. Gitakda niya nga siguradong mahitabo ang sala, pero dili siya ang tinubdan niini, ug bisan pa kining tanan nagahatag kini og kahimayaan sa iyang ngalan ug nagapa sidlak kini sa iyang mga kinaiyahan. Forgiveness, mercy. Unsaon pagpakita sa Ginoo sa iyang kaluoy kung walay tawo nga iyang kaluy-an nga makasasala. Di ba? Makaluluoy man gyud ang makasasala. So, gikinahanglan gayud nga mahitabo ang sala, muagi dinhi sa kalibutan aron mosidlak ang kinaiyahan sa Ginoo sa kapasayloan, sa kaluoy, bisan pa sa hustisya, sa pagsilot niya sa mga makasasala. That's it. Ang Ginoo mao ang nagdumala sa tibuok universo. Pasensya, pagaw-pagaw nga ko ang tingog karon kay doon natay dili maayong gibati. God governs the universe. Providence is God's government of the universe. Ang Ginoo mo'y gobernador, siya mo'y pangulo. If we have a proper view of God's providence, makita nato ang kamot sa Ginoo, ug makita nato ang kasing-kasing sa Ginoo, ang katuyuan sa tanang mga butang, sa tanang kasinatian nato niining kalibutana. Ang mga magtutuo, unsa may mahitabo sa atong kinabuhi, bisan pa ang mura og kalampusan sa mga kaaway sa Dios, nga gabi-ay nato, ug nag-abusar ka nato, bisan pa kining tanan sakop sa wise manggialamon nga probidensya sa Ginoo. Sa nahitabo ni Job, sa nahitabo ni Eli sa 1 Samuel 3:18, sa nahitabo sa 2 Samuel 16 verse 11 to 12. You may just do your assignment in reading those texts. Ang Ginoo mo'y gatakda ni adtong mga butanga. For example, sa nahitabo ni Job, ni adtong nawala kaniya ang tanan, wala niya gitunglo ang Ginoo, gidayig pagani niya ang Ginoo, gumikan kay nakasabot siya nga ang probidensya sa Ginoo puno sa kaalam. Ang giingon niya sa verse 21 sa chapter 1, hubo ako nga migawas gikan sa sabakan sa akong inahan, ug hubo usab ako nga mubalik didto. Ang Dios ang naghatag ug ang Dios usab ang nagkuha. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. So napakaulawan si Satanas nga siya mo'y hinungdan nganong si Job nakasinati sa mga kapaitan kay iya manggihagit ang Ginoo. Pero in the process, wala gayon makasala si Job. Napakaulawan si Satanas. Mupod ka na ang nasa 1 Samuel 3:18, 2 Samuel chapter 16 verse 11 to 12. Ang Ginoo, mga kaigsuunan, wala gyud gatanga. Ayo gyud hunahunaa nga ang Ginoo nagtanga. Bisan pag usa ka segundo, our God is actively working. God is not idle. Ang Ginoo dili pud mo pahulay. Wala siya nag-recuperate kaning ga pahunat sa iyang kusog. No. Wala ang Ginoo gabuhat og ingon ana. God is always at work because He is almighty. Our God and Heavenly Father is always at work, governing the world, governing the entire universe. Daghan ra bang mga preachers nga akong nadunggan nga
kanay kunong mga balatian sa kalibutan, mga kalisod, mga gubat, mga krimen, mga famine, mga earthquakes, mga death, mao kini ang mga butang nga wala na kunoy mahimo ang Ginoo. Wala kunoy control ang Ginoo. That's nonsense. Nonsense. Ang giingon sa Amos chapter 3 verse 6, ang giingon din hiyo, bisan ang kalamidad, ang baha, ang mga bagyo, ang mga gubat, gikan ka na sa Ginoo kay doon na siya'y paghukom sa mga katawhan. Mingon ng tao, kung doon na pa'y Diyos, nganong nakasinati og kalisod ang mga tao dito sa India, sa China, as if mga balaan ng mga tawhana. So kung dunay kalamidad nga nahitabo dito, gisilutan sila sa Ginoo. Or dunay maayong katuyuan ang Ginoo labaw sa tanan. Amos chapter 3 verse 6. Ang giingon din kung ang trumpeta pagahuipan sa usa ka lungsod, pasabot gubat na. Kung ang trumpeta pagahuipan sa usa ka lungsod, dili ba mangurog ang katawhan? Kung ang kalamidad mutungha sa usa ka lungsod, dili ba ang Dios ang nagpadala niini? Of course, dili kini evil of sin, but evil of God's affliction or judgment. So kung dunay kadaot nga mo dangat sa usa ka lungsod, gikan kana sa Dios, dili gumikan kay ang Dios gatripping-tripping, kun dili ang Dios adunay mayong katuyuan niining tanan, apil ng paghukom sa mga dautan. So tataw kayo kana mga kaigsunan. Let's not forget that. And then ang probidensya sa Ginoo katingalahan gayod. Dili nato mabuhatan og pattern. It is mysterious and it is all-inclusive. Wala exempted. Tanang mga butang. God's providence is as minute as it is mysterious. So, misteryoso and minute. Tanang mga butang. Up to the tiniest detail, mga kaigsuunan. Matthew chapter 10 verse 30. Bisan pa ang buhok nimo igsuon inihap. Ang Ginoo mao ang gaihap ni ana. Apan bisan ang mga buhok sa inyong ulo inihap. So our God has ordained the number of hairs on the heads of all. Not even a worthless sparrow falls on the ground or falls to the ground without His decree. Mo kini gipasabot sa Ginoo sa Matthew chapter 6. God's providence is all-inclusive. Pagpasabot, tanang mga butang gidumalaan sa Ginoo, dako man or gamay, everywhere and at all times. Our God is in control of all inanimate matter. Mga chemicals, tanan. He who created all things rules all things. Psalm chapter 135 verse 6. Unsa man ang gitinguha sa Ginoo, iyang ginabuhat. Sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa tanang kahiladman sa dagat. So tanan lagi, walay exempted mga kaigsunan. Irresistible, dili pod mabalibaran ang probidensya sa Ginoo. Dili mabalibaran mo nang makasala gayud kita kung magbagut-but kita sa nahitabo sa atong kinabuhi. Nothing in God's universe breathes or wiggles contrary to God's decree. Isaiah chapter 46 verse 9 hangtod sa verse 11. Mura ba ni ginagamit sa iglesia ni Manalo nga ipamatuod nga si Manalo kuno ang gitagna niini? No. This speaks of Cyrus, the Persian emperor. Kalayo ra kayo si Manalo mga kaigsunan. So basahon lagi ang konteksto sa passage. Gitagna na sa Ginoo si Cyrus nga Persian emperor nga mo'y mo buhat og maayo sa Israel aron sila makabalik sa yuta nga gisaad, promised land, kay nabihag man sila. Ang giingon din hiyo sa Isaiah 46 verse 9 to 11, hinumdumi ang mga nangaging butang kaniadto. Tungod kay ako ang Dios ug wala nay lain pa. Ako ang Ginoo ug walay sama kanako nga nagdeklarar sa katapusan gikan sa sinugdanan. Ug gikan sa karaang mga panahon ang mga butang nga wala pa mahimo nga nagingon, ang akong plano matukod ug akong tumano ng maayo kong gikahimutan. Nga nagtawag og usa ka langgam nga magdadagit. Si Manalo kuno ni. No, wrong. This refers to Cyrus, the Persian emperor. Nga nagtawag ug usa ka langgam nga magdadagit gikan sa sidlakan. Ang tawo sumala sa akong katuyuan gikan sa usa ka layong nasod. Tinuod gipamulong ko na, tinuod ako kining pahitabuon.
Giplano ko kini ug sigurado kong buhaton kini. So, kung unsa ang laraw sa Ginoo iya gayud nga pagabuhaton, and this is not Felix Manalo. This is Cyrus the Persian king. If you will study history mga kaigsunan. So, ang illustration ini sama sa usa ka skilled manggialamon nga pharmacist nga gamix-mix og mga tambal. Ang atong Heavenly Father manggialamon kayo nga nagmix-mix sa tanang mga kasinatian nato, tamis nga kasinatian, pait nga kasinatian, alang kini sa atong kaayo. Alang kini sa atong kaayuhan. Gumikan kay too much joy would intoxicate us. Kung puro maayo na lang ang kasinatian nato nining kalibutan na mahubog kita. And kung puros kasakit lang ang atong masinatian, ma-despair pud kita. Mao gani ang Ginoo iyang gimix-mix kining tanan. Too much sorrow would crush us. Too much suffering would break our spirits. Too much pleasure would ruin us. Di ba ang mga bata nga provided with everything, nahimong spoiled? Ingon na po ng Ginoo. Kung ang tanang nahitabo kanato, maayo tanan, it would ruin us. Too much defeat would discourage us. Too much success would puff us up. Too much success mo kanay makapahambugiro kanato. Ug dili gayud ang Ginoo may musugot nga mahambugiro kita. Too much failure would keep us from doing anything. And too much criticism would harden us. Too much praise would exalt us. Kung gidayeg pud kanunay ang tawo na mulingin ang iyang ulo sa kahambog. Mao nga wise gayud kayong Ginoo, nasayod siya sa atong mga specific experiences kung unsa gayud ang atong gikinahanglan. His providence is wisely designed and sovereignly sent for our good. Alang sa atong kaayo. Let him therefore send and do what he will. By his grace, if we are his, we will face it, bow to it, accept it, and give thanks for it. Naglisod yung istorya karon kay grabe kayo ka huot ang akong tutunlan, giubo. Okay? So, to conclude our study, God's providence is always executed in the wisest manner possible. Dili nato dudahan ang kaalam sa Ginoo. We are often unable to see and understand the reasons and causes for specific events in our lives, in the lives of others, or in the history of the world. Kay limitado man ang atong kaalam, limitado man ang atong panabot, mao nga di nato masabtan ang pagpanglihok sa Ginoo sa providensya. But our lack of understanding does not prevent us from believing God. Musalig kita sa Ginoo, igsuon. We bow to His will, which is evident in His works of providence, and say, mukini atong ilitok, Romans 8:31, o ang pagkalalom sa mga bahandi, sa susamang kaalam ug kahibalo sa Ginoo. Dili gayud matugkad ang iyang mga paghukom, ug ang iyang mga pamaagi dili gayud masukod. Tinuod gyud, di gyud masukod ang pamaagi sa Ginoo. Now, I will end this lesson with a quotation. Ang gingon dinhi, the God of providence rules all things well. How we ought to trust Him. Musalig kita kaniya. Ever remember, our Heavenly Father is God all-wise, good, and omnipotent. He is too wise to err, and too good to do wrong, and too strong to fail. Musalig kita kaniya. Galang sa mga wala pa kang Kristo, basin og natingala mo ngano mang nahitabo kining mga butanga. Well, kining mga butanga nahitabo as a wake-up call kanimo higala. Nga ang atong kinabuhi nining kalibutan na walay kasiguraduhan, duol kang Kristo, dangop kaniya. Sa kaluwasan usab, ang Ginoo mao na gyud ang gabuhat og pamaagi aron ang mga makasasala maluwas. Kay ang pamaagi sa tawo ang bugiro, mubuhat kog maayo aron ako maluwas, akong i-bribe ang Ginoo, musakripisyo ko sa akong kagalingon basin og ma-impress ang Ginoo nya iya kong luwason. No, ang atong kaluwasan dili kini resulta sa atong maayong buhat. Resulta kini sa probidensya sa Ginoo nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron mo imutuman sa tanang gisugo sa balaod alang kanato, ug siya mao ang nag-antos dito sa krus nga mo'y gidikta sa balaod nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon kung walay pagpaaga sa dugo
walay kapasayloan. Busa salig kang Kristo, tuuhi siya ingon nga imong Dios ug maluluwas lamang ug ikaw maluwas. Magampo kita. Salamat o Dios niini nga pagtuon ug salamat gumikan kay imong gipasabot kanamo nga wala gayoy aksidente nining kalibutana. Nagapanglihok ikaw, wala ikaw gatanga o Dios. Nasayod ikaw sa imong gibuhat ug alang kini sa among ikaayo. Bisan pagdili namo kini masabtan at present. Tabangi kami nga musalig kanimo o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.